Ang labing awahe patangil ara tong hitabo agagahapon dito sa Tacloban City ay patay. Sus murag giluha simbako ngilug yung kayo ang hitabo sa mga bata dito nga murag giyano lang nilang pamusil ang ilang mga classmates sa Stangkabiha. Ato na yung balik kag hisgot unya taon kay niabot na og 13 kabog ang nangaangol sa labing awahe karong buntag unya tulog yun ang patay. Diha sa mga estudyante nga grade 9, 14 ug 15 anyos nakuhaan pag-armas nga giisyo sa babaeng pulis nga 9mm unya og 38 kalibre niabot og 40 ka mga kabang ang na-recover sa mga pulis dito sa maong lugar diin ang maong armas di ay nga gigamit katong 40 ka mga kabang dito sa 9mm kay di man na mulugsot ang mga kabang o empty shell sa nagkalain-laing asa basta ditambor katong 38. Posible ni ang delikado ani kay ang babae in taon nga pulis nga mo'y giisyuhan na ning 9mm o siyam ka mata-mata mga karon gi under custody na sa regional office sa Police Regional Office 8 Region 8 kay ganong ibilin na yung pusil oy matay ning bayhana po. Hinungdan nga mo gigamit pagpamusil hinungda ang matod pa grabe pabiay-biay or bullying ang hinungdan sa mga batanong namusil sa ila ra po mga classmates dito sa San Jose National High School sa Tacloban City, Leyte. Matod pa ni PRO 8 Director Police Brigadier General Jason Capoy nga gikapoy na posibleng gikapoy na ni mga bata sa siging pamiay-biay sa ilang mga classmates hinungdan nga namusil or posible baka nga ang mga bata nagsunod-sunod adtong mga hitabo dito sa Estados Unidos nga siging pamusil sa mga classmates nila sa ilang eskwelahan basta delikaduhan kulbaan ba tani sa bako lang giingon nga ang mga eskwelahan pwede pong naghana o gagianan kay way klarong posibleng way klarong koral ang ilang kongresista sa unang distrito kay San Jose na siyo adto ning maong syudad kani adto ang ilang kongresista dito nga si Martin Tambaluslos Romualdez nasubo kuno siyang maayo labaw nang iyang igagaw nga si Presidente Bongbong Bangag Marcos nasubo po kuno siyang maayo iyang gimanduan ang mga investigador sa kapulisan nga palawman pagyud kay mabaw ra daw ang investigasyon sa mga pulis nga na destino sa maong lugar. Ang Department of Education 8 pinaagi ni Director Sal Jimenez atong higala to adito karon posibleng atong mag-contact unyan taud kay atong pangutan-on unsay angayan nga buhaton ni mga eskwelahan para pag-secure o paghatag og seguridad sa mga estudyante nga dili maabot sa kakuyaw nga sitwasyon natin si paitay tangiga ni mga bata ngingig kayo sa wa pang hitabo matud pa ang duha ka mga bata-ong namusil mga minor de edad gipakita pa gipost pa sa ilang social media ang ilang mga pusil tangiga mga bata kulba sa kayo na perting magsika ni mga bataan na musil o kalit tas tagpaita mao na nga ang taon nga paningkamutan po sa itong mga otoridad ang pagsiguro sa atong mga estudyante sa nagkalain-laing eskwelahan kandi in taon masudlag mga pusil kay kaning mga gwardya ra ba sa matag eskwelahan labi na sa pampubliko dili na kay magtagad kay mga bata pa man pero klarohon ta ni daan kay matay murag lahi na mga bata ro na og dito sa Cavite di hapon tinanunggab daghan sa kay itong samaran unya og kada kutsilyo di man makita kay sunog bag delikaduha unya kani mga public schools so amni klaro in town pon nga kuan kay mag-agad naman ang ilang pakoral pinaagi ng ilang PTA mag-amot-amot ang mga ginikanan naloko na ita ring gobyerno ha sultay nga nani uya gyud bihas mga bata karon samtang ang presidente kagahapon dito sa Bohol Laguna iyang giinugurahan ang irrigation project dito nga nagkantidad og tiri in taon to sa bangag hapon
Ginita ito, murag ibuhan ito mga tao. Ano yung kaduol dito sa kuan. Yang kinukurahan ang irrigation project dito sa lungsod sa Mabini nga nagkantidad og 833 milyones. Nga maton pa, magkatanim na yung mga magsasaka natin 3 beses ang taon. Pero ang mga kongresistang tulo naman ang kadistrito ang Bohol, duha ka mga kongresista ang wag yun mapakita si Alexi Tutor o ang kapikas ni Gobernador Arcio Umintado nga si Congresswoman Banban Umintado wa pakita. No man to sila no. Ba? Diin ang nagpakita si kongresista sa First District na si Congressman Babayap. Ano ba ilong? Naloko na. Pero ang gobernador matod pa nga nagdali-dali kuno pauli gikan sa Amerika pagkahibaw niya nga muadto na ang presidente sa Mabini. Hinungdan nga nagdali sa college. Manaman po nga NBA championship manaman. Ba? Ano? Samtang pag-ari ni Marcos gapon din Cebu dito siya sa Metro Cebu Expressway katong dili magini ang entire phase 1 ay matay. Dili na entire phase 1 ang yang gi adto dito kundi ang katurang segment 3A katong na yab-yab ang landslide ang yuta tungod kay tungod itong ni aging mga uwan nga perting grabe ha. Ipakita ang nindot rang lugar mo gipakita sa Department of Public Works Secretary Vince Dizon uban sa kontraktor nga si QM Builders Aran Kirante. Naloko na. O sa presidente pero gisopalpal sila ni atong usas mga tag-iya sa mga luna o balayan nga naapektuhan ni anang maong krasada kay hanton karon wa pa na ibabayre na unsa man tao ni. Panahon ni Director Danilo Villa katong pirming ka-meeting nilang Wilson Wenceslao Naloko na. og ni Peter Calderon na pod. Wa gyud magpakita dito ang mga kongresista pod particularmente si Ria Gulias gaya distrito giadtos presidente og sa DPWH. Diin matod pa ni adto pod ganis Mananga River aron inspeksyonon po tong nagpadayon nga rehabilitation sa maong saba o suba. Why nagpakita ang kongresista Cebu kay basig hadlok sila at paninglan sa katawan hain ang flood control project ninyo nga matod pa ni abot og 54 mismo sa Mananga River ang perting daghanang project nga flood control nga gihimo sa QM Builders og sa Q Construction or QCons o Kirante Construction nga gipanag-iya ni Alan Kirante og sa iyang pag-umangkon nga si Jonathan Kirante nga dato ng Mayo tungod sa grabing pagsurikbot sa kwarta. Gikan sa flood control project yon sa gani. Naloko Pila na. ka buok ghost ani nga natrabaho na ron. Di na ghost. Atol sa mga pagbisita kagapon dito sa Kantaw-an Naga, ang presidente atubang ni duol unta tong mga tag-iya o mga luna nga nagiyan sa maong karsada. Apan wa sila kaduol sa presidente kundi ang niatubang lang ang hipe sa legal department sa DPWS nga si Attorney Brandon Raya nga giingong padto alam mo langas kay adto lang mo sa opisina ugma. Ines Attorney Brandon Raya mao ni gipasanginlan nga perting suura og si Danilo Villa nga bisag dili na siya regional director karon nagpabilin ng gihapon nga mo mandar sa acting regional director nga si Simon Arias tinuod ni sir. Ba? Si Attorney Brandon Raya mao po ni ang gikataho nga murag nakakiskis sa kuko ni Rafi Tolpo kay giingong mamayad og dinagko kay kantidad sa mga siksik ayong mga babae. Tinuod ni Attorney Brandon Raya, sir. Matod pa gipasanginlan po ni. Sige lang nagkagot ang ipon, sir. Tinuod ni sir. Ba? Kaya attorney, murag siya daghang kaya nakailar po, daghang kaya na report na po din. Ha? Atay, murag delikado na yung imong kalaki, magsige kagkagot. Attorney, may buntag na mo niya. Tinuod ni. Ikaw po niya, Danilo Villar, tinuod ning sige lang gapong kag mandar-mandar niya kay bata-bata ka atong Tambalos los Romualdez nga taga-Tacloban hasta ngingiga hantod karon wala na tabunan na ang mga ghost projects na sa
Cebu, natabo na human lagi trabaho na nilagos. Sa 11 ka mga district congressmen. 11 ha? Gawas atong nagno si Karen Garcia. Sa 11, wagi nagpakita, napo na nabilin, wagi nagpakita sa presidente kagahapon. Una nini ang iyang deputy speaker nga si Diok Prasco sa 50th Street. Labaw na untas Ria nga gihingalan. Ang kongresista Ria Golias nga gihingalan og flood control queen. Wa magpakita ang second district Edsel Galios labaw pa. Ato may pastang banggitan gito, ginigiga. Og ang kanhi vice chairman sa House Appropriations Committee, ang loyo-loyo ni Saldico nga si Pedro Caldero. Wa gyud pakita. Gawas ni Congressman Sansimura kay bag-o pa man wa man flood control funds. Dito sa 50 Street, Diok Prasco, wa gyud pakita. Sir, kumusta sir? Labaw na diris Mandawi, si Lollipop Juano Dizon nga sige haglagas ni Edward Digas. Ba? Tungod kay na ako nahingan nag Jerome Awit nga kusog mo kanta basta lipak ray gamiton sa iyang flood control project. Hasta ang kongresista sa upon si Ahong Chan, Naloko na. bisag anino kuno wa pakita ang hinoon, wa man sa flood control funds, kundili ang iyang kapikas kaniadtong mo'y kongresista nga si May Bibiko. Cindy Chan. Labaw na si Idorama, wag yun pakita hasta si cute din naman, nagsige lang kuno og pakyut-kyut, di yun pakita sa presidente. Tanging-ngiga nila, wagin pakita. Ay, pati naku, abdi ning. Atty. Brandon Raya, sir. Tinuod ning, sige kagkagot, sir. Matay, kuyawan ko ni mo na. Kuyawan ko ni mo. Doon ay nagprotesta nga mga lot owners diya sa Kantauan Naga. Mo lang babagan aron di kaduol presidente. Ita sa marang ngilngiga gini mo, ha? Dito Quiapo's First District, ang ombudsman. Formal lang yun kagahapon nga ni pasaka og kaso batok ni suspended o sa katuig Mayor Rajiv Inad sa lungsod sa Manginilla. Apil na ang iyahang vice mayor ng si Vice Mayor Ilianito Piña. Si Ilianito Piña din ay parente sa saging kay Piña ni siya. Apil na ang municipal administrator ug 11 ka mga konsehal sa lungsod sa Manginilla. Dito ni file sa RTC Naga nga matod pa tungod ni sa kasong gipasaka sa Jumara Construct nga ang ilaha kunong rehabilitation plan diha sa sitio na po ginaruhan Mindanilla gidinay kuno gihap wa kuno tugti sa munisipyo nga irehab ang maong lugar hinungdan sa ilang pagkasuspenso. Laing kaso kagapon nagbagholbol na pod ang giingong kalapasan sa kalapasan sa tawhanong pagkauplok. Unsa man ang kalapasan sa tawhanong pagkauplok? Si Byron Garcia ni. Ba? Kagahapon nagbagulbol na po sa mga fiskal des Mandawi kay wa kuno siya padani og supina aron makatubag sa mga kasong gifile ni Doktora Nikki Catalan, ang anak ni Gobernador Pampari 4. Matod pang Byron, kano ko ni padani na pusasan na hinuon ko. Matod pa niya karon tanawa ang mga nana po yung girapor sa RTC Branch 83. Posibleng nana po ko'y warrant ani ron. Loy. Si Byron marang yung butike nga busog. Mao ba? Wala din yan. Yung nagsigip ko kang langas. Tanawa. Di na putos na inong kaskasa. Para ba, istapa ni mo nga nakonvikto ka. Para pag mo bayari itong utang ni mo. Konvikto na lang kasusgados. Tagloyas. Pagka-uplok ni mo, mugay na kaingon, ali. Tanawa na ba, ni Dopang Wak-Wak Garcia, imong isuon o malagi. Mao ba? Paita ni mo nyor. Looya sa kanang bitang subraas bilib sa ikaw galingon. Kasi rin may lagi karon di man lagi di ikaw na may husgado. Unya, yung imong gusto nga ang ipagawas yun nga kamurag yung may laki dili ka maon yung gobernador ang si Pampari 4. Ba?
Oo, yan Byron. Wala, Senyor, ay lagi palabi. Kay mo na nakangilad sa imo hangit sura karon. Kanya to tigas kay ka mag-vlog-vlog karon. Naingon na hinoong kagwate nga na. Tapot lang ikog. Kini pong kasong Rajiv Inan nga uska tuig sa suspenso. Ato ni sugdan na to ni aging mga buwan. Although ang iyang asawa mo ay konsehal man, o niya mo ay nabilin kaya di mo man opisyal sa lungsod atong higayuna. Murag nakuha ni siya na kanana ang mo ay na mayor po karon. Okay po kayo nyor. Di ba kanay sa mga gulyas pundua no? Murag tao ano ko kaning Jumara Konsak murag kusgan ra bagyo kay ni ha. Kaduhan na nimo. Samtang sa live bahin, ari kaos nindot nga balita puto sa atong ngilad. Kaninang alas 6 buntag ni us-us na ang presyo sa matag litro sa krudo og tag 11. Samtang ang gasolina 6.90 o ni ang kerosene 11.80. Sa dahil lang kerosene mo gamit na. Ari tas krudo nga tag 11 o niya 5.90 ang gasolina. Murag okay na. ba? Pero Strait of Hormuz, murag kuha na ba? Kanana ang sirado na po. Kaya matut pa nila. Sige, mamog pamumbab. Sirata. Luya, kabalikan ko na ni Byron o niya tataon kay murag di ni maayong kuan. Di ni maayong kahimtang niya karon murag ilaga sa sekta mas ginawa. Ang Kapitolyo di gasto na pud og laing 12.5 milyones aron pag-rehabilitate o pagpanindot, pag-expand sa pinamungahan dito sa ospital sa pinamungahan ang Dr. Jose Maria Borromeo Memorial Hospital. Gigastoan ni sa gobernadora alang sa pagserbisyong tarong sa katawhan dito sa maong lugar o sa silingang mga lungsod. Matod pa nga ang 12.5 million apela ni naglakip ni sa pag-expand sa ilang building o niya mga medical equipment dugangan pa. Kini may tungod ni sa kining expansion sa mga tambalanan o pagdugang og mga medical personnel. Mao kini ang nagwagtang ni adtong tuob practice ni kanhi gobernador Gwendolyn Garcia. Laktod pagka-istorya wa nay tuob. Wa nay tuob ay wa toy lami tong tuob nang haman na daot to patay. Kag mo tuob ang gawin tuob. Mao ba? Kanang tuob angay sa mga wakwak di na angay sa kwan. Samtang sa nagkaduol na ang impeachment trial ni Vice President Sara atol sa ilahang pre-trial conference kagapon gipanghimakak ni Kongresista Jervil Luistro ang chairman sa Committee on Justice sa Ubos Bay Balaoran o lead prosecutor sa impeachment ni Sara nga matod pa gihulagway siya sa usa sa mga balita dito nga gikilaw ko siya suka-suka sa mga sakop sa depensa ni Vice President Sara. Ingon Jervil Luistro na tinuod ay kamusugot ay kung kilawon mo suka-suka kinang sukaan sa ko. Mao ba? Pero hangtod karon matod pang Senador Robin Padilla. Dili pa gid hingpit nga mahimong presiding officer si Senador Chis Escudero. Kay matod pa mo to'y gusto sa bagong majority katong Soto Black uban ni Senate President Sherwin Gatchalian nga si Senador Chis Escudero mo himong presiding officer kay abogado. Matod pang Robin Padilla nga sakop sa minority na karon nga di siya musugot, oy, matingil niya. Kinanglan ko kuno ang Senate President base sa ilahang rule sa impeachment. Ang Senate President moagi mo preside sa impeachment trial sa bisan kinsa mang impeachable official pati Ruben Suito magay na. Kini pag-dribble sa Senate Presidency posible ni sa umaabot pang mga buwan, posibleng mapulihan na po ni si Sherwin Gatchalian nilang Lito Lapid or ni Robin Padilla mo Senate President. Sige, inilugay na sila. Murag gailog, bukog. O yes, Pilipinas, ano daghang kaing hanggaw ng mga magbabalaon.